everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Mahimo na kamo pa uli, pero human unya sa atong kasal sa simbahan. Arnel! Ay, nanawag na sa dangi mong kaluha. Tubaga na, dili ka na hunungan ko dili na ni mo tubagon. Okay. Hello? Arnel, paulit din sa bay. Lain ang akong lawas. Unsa? Nalipong ko. Paulit din. Kakuyapon ako. Kakuyapon ka? Unsa? Si Lily, kakuyapon? Sige na, Arnel. Paulit na din. Kakuyapon ako. Katuog gag imo, Lily. Kung gusto ka nga magpa-doktor ka kay naglayan nimong lawas, hala, pauban ni Bilyo. Di ko ganang bilyo. Kung tinuod nga naglayan nimong lawas, kinahanglan magpa-doktor ka. Ug ayaw pagpilog ikauban nimo. May meeting pa ko. Bye. Ayaw na! Sa muka sim kaluwa. Di man niya papahawayo ng akong utok. To nagdrama na sa gluya-luya siya. Sa muka gid makalabad sa o. Basin ba'y tinuod nga nilain niyang lawas? Unya, to siya sa inyo. Ikaw kaya po'y masulon sa akong gidikanan kung doon daw tang mahitabo ni Lily dito sa inyong... Why mahitabo sa imong kaluhas, bay? Okay? Tungod kay bagagnaong ang kaluha nimo. Ugmay mo ba? Di ka magisgot sa imong kaluha kung ni ako ba nimo? Makalabad siya sa ura. Sige na. Ngaw na ta. Nanasab. Ingon bitaw ko. Klaro kaayo nga ni siya na sa nananawag nimo. Tubagan na oy. Di na ko mada sa acting anang imong kaluha. Di na siya makaduot na ako. Pero saba ka na yung cellphone. Di lagi na mahulong sa pagpanawag kung dili na nimo tubagon. Simple kayo. Doon na ni Sulbad. Niyaw, i-off na pa akong cellphone. Panuway. Di na ako makontak si Adela. Di na siya gusto mo tubag na ako. Magkalagot. Unsa may akong buhaton ini karon? Palaguton yung tingali ko ining Arnel na. Buset! Magkalagot ka, Arnel. Si Dalia gyud nakaingon ni ini. May traidor na gyud nako ang akong kaluha. Kalay na bagis akong gibati, uy. Nga naman gyud ni. May laban na akong kasukaon ko. Arnel, kailangan mo tubag ka na ako. Mutubag ka! Lami gid kay muluto iskabit sira. Lami gid May mo na sa tang mag-business og restaurant ini. Kadagal ba ni mo istorya? Kaon nila padayon oy. Pahimuslin na ako luto samtang niapa ko. Ay paghisgotan ng mga negosyo diha nga dili mahitabong matinuod. Ayaw sa pagsigi gugisgot nga di matinuod ang akong gipanulti. Ilain ba ako kung musulti ko? Matinuod ba ya? Saba oy. Lagi. Wa man lagi matinuod yung kasalilili. Muingon gani ko nga di na ta magisgot sa kaluwa. Buhata palihog ha. Asa naman ka? Nawang akong ganas kaon. Nasuko siya sa kong paghisgot sa milili. Noon samsap ko. Namurama ko na konsensyang nasupak na ko siya. Asa ko to pa ingunay, bigawas man. Lo, kagamay para ba siya nakaon? Wa niya matiwas siyang pagkaon. Tininuod na gitingali to yung kalagot sa kong paghisgot ni Lily. Ako na lagi inawang tubig ang akong gibati. Asa ka, Lily? Sa kusina. Hoy! Kabastos ko di mo! Nakigsulti pa ko ni mo, oy! Panuway. Nga na sining babayana.
Kaayo ba yung sungagos tagway ni mo, day? Kulain na ba sa kong lawas? Kaayo yung laparuhon ining lili, uy. Misamot pa rin siya kamaldita karon. Ang mata, murag misamot kasi ga. Nausab yun siya da. Gusto na kinig patay ning babayhana da. Ay, wala naman gid mo balik si Anel ni sa sud sa bay. Naiubos ko tingali siya. Nga ako siyang gisupak-supak siyang gusto. Bahala na siya, uy. Di ko angay makonsensya. Kung dili siya makatarong panihapon, bahala na siya. Nga naman di ay. Layas! Ay na papadol din ha? Layas! Si Anel, tunay kipalayas. Nga Di naman mo to gusto si... nga magpadol ka sa mga asawa ha? Uy, Pati ka? saan niya yung gipinulti? Dako na! Ay, tepa, ako din sa siyon, bi. Sa kinitabo ni Tawanay, kasi kay kontra. Sa binitabo din ganun saba man ka. Unsa may mo gibuhat din ha? Samtang huwag ko? Unsa? Naunsa ka diha? Unsa mo gibuhat? Kay sugutaw ni mo. Tungod kay huwag ko makauyon sa akong nadiskubrihan ha? Kay unsa may mo nadiskubrihan, ha? Dunay gustong mamisita nimo. Unsa? Ay pasigasigahan ang imong mata niya. Kay gisapot na ba ko ha? Hoy! Ay, kung inagisapot ka, ha? Og dong, sari pa kapasapot-sapot niya. Sultihi una ko kung sa nitabo ni mo. Kung kinsa may gipalayas ni mo. Ang lalaki laging gustong mamisita nimo nga akong gipalayas. Kadali ba nimong nakakita gigalang lalaki din niya? O pa gani usa ka adlaw nga nabilin ka din Doon na naman dahil mamisita nimo? Ay, bang tagagsulti niya, ha? Unsa man di ay? Usa rin nakikilailan ako din, Kato lang mananagat. Kato gipalitan ako isda. Ayaw ko gilara. Dili ito mananagat o gitsura ang mianhi. Gwapohon tong tawana ug bata pa. Unsa? Hala. Unsa hela? Hoy, Ay, kuya, ha? minyo na ka ha? Siba Di ka na na! ka mahimong pamisitahan og lalaki. Nakabati ka? Hoy! Say hoy, Ayaw lagi ba taga-sulte? patak ka. Ay, tay paragod. Namisita ka to o nagbawi na to siyang planggana nga akong gihuman sa papalit ko isda niya. Basta si Romeo to yung mag-ingon. Oo, mao na iyangan. Romeo. Na, magbawi na to sa planggana gisudlan sa isda, oy. Tanawa, o. Nalaplanggana des bangko, o. Tanawa. Ayaw ko ninyog lipat ha. Di lang gana iyang tuyo. Mian nito siya kay mamisita to siya nimo. Mo ang gisulti nako. Mamisita siya nimo. Sabot ka? Katawa. Yung baga ko na totoo na. Ha? Katawa ka lang da. Nalipay sa nga pa. Nga pamisitahan ka din ha? Ay, si pangugat niya, ay. Bangugat ka karon diya. Gawas ni mo ba? Nalipay ka? Nalipay ka? Ay, kung hagita, ha? Nakatawa lang ko. Katawa. Katawa ko na kunahunan ni mo, eh. Di na ko katuo ba mamisita to nako. Mamisita lagi siya nimo. Ingon siya. Di ka kasabot sultihan. Ha? Ikaw iyang tuyo og dili ang planggana. Busa, ikaw. Hoy. Sa mukha. Sud. Subay, sud. Ay, say. Sud na dito ay pa-display niya. Sud. Ikaw ba no kumanuti ka? Mura ka nang sugog iro nga pasudlod ko. Sud na. Hoy, kinahanglan mauli niya ka ng planggana niya. So, sabay. Ako'y muulian ng planggana at tawana. Buk-buk ka na doon tawana lagi. So, na ito. Sabi di oy. So, na ito. Ay, lagi si Kahe. Kay- Wala naman ako bata diri mong gihipos. Ano mo sinultihan? Kay mura bitaw kag bata. Bata kag kabuot. Minyo ka na. Unya, misugot ka pa nga. Pamisitahan ka din Ay, wala kita ako masugod pamisitahan ko. Ay, sa mukha ba ni mo? Ano mo yung sister mag yung kaana? Way, mihangyo na ako. Usa mag ka? Hinigala to ka, Romeo. Mora to siya toyo niya. Di ba giingnan tan man ka ganina? Na di ka makigigala atong mananagat? Nakig-ila-ila ka gidi ay? Ha? Pero nga mo mo dyan dakon, ha? Kinalang dak-onin ako aron magmatngon ka sa imong lihok. Kay di ko gusto nga katawaan ko sa luyo sa mga tao nga akong mga kaila. Nakabati ka? Ay, kung manulti ka, no? Murag yung kakorek. Murag yung tagtinuod magtiayon. Hoy, tinuod ang atong kasal. Busa, tinuod ang atong kaminyoon. Ha? Gusto ka gamotoran? Oo. Nga dili ni komedya? Ha? Arnel, ayo ha? Gusto ka? Arnel, Ha? uy. Dili ni komedya? Dili? Arnel! Oh. Sa sunod nga hagkanta ka, itukmod ko ha? Sud na sabay! Sud! Ay! Kaya ka na sa gusto tagwang ay. Kalit na kasuko. Yabag magintunghan na. Makalit magkalami.
Suna ko sa kwarto eh. Bahala ka tawanan ka magsapot-sapot ka niya. Nang ika'y makita, mata natin ay nagtugma. Gusto naman ka oras sa gawa si Arnel. Papamanggit siya mo sa dinis bay. Milakaw man tingal ito siya balik. Yan na ay. Oh, pa ka matog. Kisa may makatog, nag-iaway mong kunin mo. Okay na ko, nagkasulti na mi. Ha? Kisi mong gikasulti. Ang mananagat nga Romeo. Ha? O ako nang giuli ang planggana nga imong gihuman. Unsa? Giadto gini mo siya sa ila? Oh, ug akong giingnan nga bungian gyud nako siya kung manguyab siya nimo nga akong asawa. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!